Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So it's Maestrong Malupet na Malupet. Yeah. So daghan tag mga question no, usahay mo na. Unsa day Bisaya sa color violet, sa color orange, sa color green, sa color black, white, uban pa. So karon nato ang i-discuss ang mga colors sa Sinduanong Bisaya. Okay. So first, ang itudlo lang sa inyo ha, ang color nga black. Ang color na black or sa Bisaya, kabalo naman tanan na itom. So, ang pulong nga itom, adunay pila ka silaba man? Itom. Adunay duha ka silaba ang pulong nga itom. Unsaon man nato na siya paggamit sa isa ka example sa bata? Sige, ingon ta. Ang babae naglakaw ug ang iyahang buhok kay itom. Okay, very good. Next, ang color nga yellow. Kinsa may nakabalo unsa ang Bisaya sa color yellow? Sige, ang Bisaya sa color nga yellow kay dalag. Dalag. So D-A-L-A-G, dalag. So ang dalag adunay pila ka buok silaba? Dalag, adunay duha ka silaba. So unsa nato siya paggamit ang pulong nga dalag sa usa ka example kung nato sa bata? Okay, ang example ani is nagkaon ang unggoy ug usa ka saging nga ang color kay dalag. Kay ang color sa saging kay dalag. So again, ang color yellow kay color dalag sa Bisaya. Next, color violet. Ang color violet or ginatawag siya og tapul. Tapul. T-A-P-U-L. Tapul. O sige, kani tapul. So, as you can see, ang tapul, kuan na siya kanang, ito ba example? So, nikaon ko og isa ka kamote nga color tapul. So, ang color sa kamote is katong violet. Naman tay yellow o dalag na, kuan, di ba? Dalag na kamote, naapoy white na kamote, naapoy tapul na kamote. Next, ang color pink, ang color pink sa Bisaya kay rosas ang color. Rosas. R-O-S-A-S. Rosas. Or rose. Mura siya rose. Pero iba red. Red man ang rose. Pero ang example, ang gihatag sa mga Android is kuan. Ang color sa pink kay rosas. Rosas. Ang rosas, adunay pila ka silaba? Rosas. Adunay duha ka silaba ang pulong nga rosas. Next, ang color brown. Ang color brown kay ginatawag pud siya og tabunon. Aduna siya pila ka silaba? Tulo. Tabunon. Tabunon. Mo na siya ang Bisaya sa color nga brown. Next is ang color red. Ang color red, we all know it's pula. P-U-L-A, pula. Aduna siya pula, duha ka silaba. Ang sunod kay ang puti. Kabalo ta sa ang puti, di ba? Or white. So, hindi na lang siya i-explain. So, kabalo naman ta na puti ba? Kabalo na siya. Next, ang orange. Orange. So, dinhi ta maglibog jud no sa green, sa violet, sa orange, sa yellow, sa blue. So, ang tawag sa Bisaya sa orange kay kahel. K-A-H-I-L. Kahel. So, ang kahel, adunay pila ka silaba? Duha. Kahel, duha. So, ang example, for example, ang bata ni kaon og usa ka dalandan nga ang color kay kahel. So, it means ni kaon ang bata sa usa ka prutas nga color orange. Next, din na green. So, ang color green sa Bisaya kay lunhaw. Lunhaw. L-U-N-H-A-W. Lunhaw. Ang lunhaw, adunay pila ka buok silaba? Duha. Lunhaw. Adunay duha ka silaba ang pulong nga lunhaw. So, ang example, nilakaw ako unahan ug nakakita ko og mga tanom nga color lunhaw ang dahon. Next, or ang last one kay ang blue. So, ang blue, same lang siya sa tawag sa Tagalog, no? Asul, if I'm not mistaken. Asul is the color blue sa Tagalog. So, same lang siya sa Bisaya. Ang color is color asul. So, A-S-U-L, asul. So, I think that would be all and hope you get information and acquire knowledge on my videos. So, mao to. Bye!